Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuod diha sa Ginoo, pero pagtuo nga tinuod o kung tinuod ang pagtuo nimo diha sa Ginoo, then ang balaang espiritu mosulod sa imong kinabuhi, bag-ohon ka niya, new creation ka, bagong kinaiya, bagong kasing-kasing, bagong hunahuna, ug mamunga dayon ka sa mga bunga sa gugma, kalipay, kalinaw, kaluoy ngadto sa imong isig katao. Mao kini ang tinuod mga igsoon. Pero daghan unya ang mga kauban nimo sa simbahan, active sa youth fellowship, active sa cottage prayer, active kunuhay sa prayer meeting, pero di ay ka dili gid ay sila tinuod nga luwas. Kana may uban nga maguban-uban lang. Pag naay snack active, pag walay snack dili active. Pag naay panghatag active, pag walay panghatag dili active. Ang uban pod kanunay naa, pero hala sige panglibak. Ang kasing-kasing dili right diha sa Ginoo. Naala nito kay magbantay sa kwarta, basig kuhaon na pod na ang kwarta ba gamiton sa di mao. Tuwa lang nito para sa kwarta, dili gyud sa pagsimba ug pagpangalagad sa Ginoo.